Ay di ara. Nakabantay na ba mo nga na ay pinturahan sa bangkal na barato og presyo? Pwes, sabay ko ninyo kay dayon nato. Diri lang na sa Multi-A Paint Center. Mga part, located lang ni siya sa may Bangkal Highway. Ug unahan lang ni gamay sa kanto Royal Valley. Front lang ni sa Collado Funeral Center. Mao very accessible kayo ang ilang address. The best ug barato ilang mga pintura diri. Ang pinaka the best diri kung unsay naa sa uban, naapod sila. Pero kung unsay naa sa ila, wala sa uban. Pag istoryahan nato ang presyo, mao makabarato jud ka diri. Di pa jud ka maapiki. Mao ang customer swerte. Ay Sir Jay, tanong ko lang sir ba, ano pala yung advantage nyo dito sa inyong pinturahan compare sa other store? Ang pinaka-advantage namin dito, ang pintura namin na sinisell is quality. Mas quality, low price pa kami dito compare sa ibang branch. Yun! Tsaka meron tayo ditong machine. Ayan, Mas Challenger. madali, hindi na magmamano-mano. So unsa pa inyong gipaabot? Visit